Lapu-Lapu City Mayor midonar sa iyang blood plasma. Samtang didasig ang mga upunganon sa pagsalmot sa ipahigayong blood donation caravan sa Hopes Dome ug mga adlaw. Si Luan Mirundina sa report. Alas 10 ganihang buntag, may bisita si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan sa buhatan sa DOH-7 aron modonar sa iyang blood plasma. Niadtong Hunyo 24, naka-recover ang mayor human ma-diagnose nga COVID positive niadtong Hunyo 12. Happy ko nga naka-donate ko og blood, no? Pasali ka paagi nga makatabang ta sa ato ang mga kaigsuonan nga nanginahanglan og dugo. Gipasabot ni Dr. Mary Jean Loreche, spokesperson for COVID-19 sa DOH-7, nga kalipikado nga modonar sa ilang blood plasma ang mga COVID survivor nga nakatapos na sa 14-day quarantine ug nagnegatibo sa ikaduhang swab test. He underwent regular blood donation wherein we get 1 unit of whole blood, 450 ml. So kana siya atong i-process, component therapy ang tawag ana niya. So we have it in the blood bank wherein we now try to separate the various components of the whole blood. So we get the packed red cells para sa mga tao nga nanginahanglan og packed red cells, those who are bleeding or anemic patients. Secondly, will be platelet concentrate para naman sa mga dengue patients. And the third component that we will do with his blood is the fresh frozen plasma. Matud sa DOH, ang pag-donate og dugo sa mga COVID survivors nakatabang dili lang alang sa mga COVID patients apan lakip na sa kakuwangan sa supply sa dugo loko prehiyon. Matod ni Dr. Loreche, menos kaayo karon ang ilang blood supply. Gawas nga menos ang mga tawo nga manggawas karong panahona tungod sa gipatumang community quarantine, daghan usab ang nangahadlok nga modonar sa ilang dugo sa kabalaka nga matakdan sa COVID-19. Subay niini, mopahigayon og blood donation caravan ang DOH-7 sa Hopes Dome sa Lapu-Lapu ug mga adlaw sa pakigtambayayong sa lokal nga kagamhanan. Sa ngayon, meron tayo dyan sa ating blood bank less than 50 units ng dugo. Meron tayo, kaya very aggressive ang ating blood donation drive. Ato silang gidasig, gipahibawan nato sila tanan to join this campaign, no? To donate a blood ug mga adlaw. So we're expecting kargadong mag-donate ugma are those who are COVID heroes. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.